Ma, tabangi gud ko sa akong module. Ay na, mag-deliver para ba kung aning mga inutaw? Ato lang sa imong ati patudlo, ha? Basi nakahinumdong pa siya ni Ana ang leksyon. Dili ako musugot nga mapakang ang pagtuon sa atong kabataan. Bisan ubos kita sa pandemya karon, dawata kining gasa sa edukasyon, kinasingkasi nga halad gikan ning inyong pamunuan. Gidalik kaninyo ni Mayor Edgardo Labella, Vice Mayor Michael Lopez Rama, ang Chairman sa Committee on Education sa atong konseho, Department of Education, Cebu City Division, Cebu City Local School Board ug Home Radio 106.7, kining Cebu City Educational Laboratory on Radio o Ed Radio. Ed Radio, atong dalit aron mas musayong ang pagkat-on sa atong mga tinun-an gamit ang learning modules pinaagi sa pagpaminaw sa ilang mga paboritong teacher broadcasters sa kahanginan. Tune in na sa 106.7 kay matod ni Mayor ang pagkat-on kinahanglan magpadayon. Ka, anak, andaman nang imuhang module ug maminaw ta sa Ed Radio kay magsugod nang imuhang klase. Yes pa. Andam na ko. Come on classmates. Pwede na ba mo sa to ang klase karon? Maminaw ba ta og tarong ni teacher ha? Teacher, andam na mi. Maayong adlaw mga bata, ilabi na gayud sa to mga estudyante sa katulong ang-ang nga nagpaminaw karon sa tuang klase sa kahanginan. Malipayon ako nga muuban kaninyo sa inyong pagkaton gamit ang radyo. Kinidi ay si Sir Kaloy, the Wonder Boy, kasa kahanginan muuban kaninyo sa paglaroy-laroy aron ang mga pagtulunan inyuhang mapangahoy o makabot inyuhang mga pangandoy. Kumusta mga bata? Nanghinaot ako nga anak mo karon sa usa ka komportabling lugar aron napsay og nindot ang inyuhang pagpaminaw. Sa karon nga higayon, gusto ko nga kuhaon ninyo ang inyong lapis ug module sa Mathematics 3, Quarter 1, Module 3 nga naguluhan og Understanding Ordinal Numbers and Money. Usbon ko, kuhaan ninyo ang inyong lapis o module sa Mathematics 3, Quarter 1, Module 3 nga naguluhan og Understanding Ordinal Numbers and Money. Ana-ana ba kaninyo ang inyong modules? Very good kids! Pagka-alerto gayon ang kaninga module na bahin sa duha kapag tulunan.
buot pasabot, maglaroy lang kita sa duha ka destinasyon. Ang ato ang mga destinasyon karong adlawa mao ang mga musunod. Una, ang destinasyon sa pagkat-on sa pagbasa o pagsuwat sa ordinal numbers sa pulong o simbolo. Ug ang ikaduha, mao ang destinasyon sa pagkat-on sa pagbasa o pagsuwat sa kwarta sa pulong o simbolo. Andam na ba mo mga bata sa to ang paglaroy-laroy karong adlawa? Maayo ug mao ka na. Usa ka na katimailan nga ang mga bata sa syudad sa Sugbo kay mga alerto ug aktibo. Hinumdumi ang batang igmat dili maglisod sa subject nga math. Sa karon nga bahin, ipakli ang inyo ang module sa page 1. Makita ninyo sa maong page ang sulay o pritas nga bahin ni ini. Timan ay mga bata, sa dili pa ang schedule sa tuang klase sa kahanginan, mas maayo kung inyo hanakining natubagan, inubanan sa giya sa inyong mga ginikanan o guardian. Hinumdumi usab ninyo permi mga bata, nga ang sulay o pritas nga bahin sa module kay usa lamang kapag sulay kung anaana ba kamoy nahibaluan. Para sa panudlo, basaha ang musunod ng mga pangutana. Lingini ang letra sa husto nga tubag. Usbon ko, para sa panudlo, basaha ang musunod ng mga pangutana. Lingini ang letra sa husto nga tubag. Unang numero. Unsa nga prutas ang anaa sa ikalima nga lugar gikan sa mansanas padung sa talong? Tanawa ug maayo ang mga hulagway sa prutas nga anaa sa mga kahon. Unsa nga prutas ang anaa sa ikalima nga lugar gikan sa mansanas padung sa talong? Tanawa ug maayo ang mga hulagway sa prutas nga anaa sa mga kahon. A. Avocado. B. Mais. Or letter C, saging. Ikaduhang numero. Unsa ang sakto nga simbolo sa ika-32? Unsa ang sakto nga simbolo sa ika-32? A, 32. B, ika-32. Or letter C, ika-23. Ikatulong numero. Sa ikapila nga posisyon ang letrang S sa English alphabet. Sa ikapila nga posisyon ang letrang S sa English alphabet. A. Ikanapulo ug walo. B. Ikanapulo ug siyam. Or letter C, ika-bainte. Ikaupat nga numero. Pila ang kantidad sa kwarta nga gipakita? Tan-awa og maayo ang maong hulagway. Pila ang kantidad sa kwarta nga gipakita? Tan-awa og maayo ang maong hulagway. A. 1,000 ka pisos. B. 1,000 ka pisos. Or letter C, 10 pesos. Ikalimang numero. Pila ang kinatibok ang kantidad sa hulagway? Tan-awa ug iha pa ang mga kwarta nga gipakita sa mga hulagway. Pila ang kinatibok ang kantidad sa hulagway? Tan-awa ug iha pa ang mga kwarta nga gipakita sa mga hulagway. A. 20 pesos. B. 20 pesos ug 25 centavos. Or letter C, 21 pesos ug 25 centavos. Karon, kay baloko nga nagpanikad na kamo aron suruyo nga tuang unang destinasyon. Grade 3, andam na ba mo? Wow! Ako pod, andam na kaayo. Para sa tuang unang destinasyon, ipakli ang inyong module sa page 2. Pagkauman nato og suruy-suruy ani nga destinasyon, gilauman kamo nga makabasa o makasuwat sa mga ordinal numbers sa pulong o sa simbolo. O
makaila sa posisyon sa mga butanga gihulagway. Sa dili pa nato sugdan nga ato ang unang destinasyon, atua usang balikan ang inyong leksyon pag miaging semana kuyog si Teacher Jonna. Tanawa ang balika rabahin sa inyong module nga anaagi hapon sa page 2. Para sa panudlo, isuwat sa blanco ang saktungahan ay sa mga numero, gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an. Usbon ko, para sa panudlo, isuwat sa blanco ang saktungahan ay sa mga numero, gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an. Number 1, 234, 542, og 156. Kung atua kinikihan ay gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an, unsa kaha ang insaktong tubag? Correct! Ang husto nga tubag kay 156, 234, og 542. Number 2, 6,345, 2,420, 5,709. Kung atua kinikihan ay gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an, unsa kaha ang husto nga tubag? Very good! Ang husto nga tubag kay 2,420, 5,709, o 6,345. Number 3, 7,839, 7,899, og 7,849. Kung atua kinihan ay gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an, unsa kaha ang husto nga tubag? Great! The correct answer is 7,839, 7,849, og 7,899. Pagkamaayo gayud ninyo mga bata, nabansay na gayud ninyo ang paghanay sa mga numero gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an. Andam na gayud kayo kamo karon aron suruyon nga tuang unang destinasyon. Tungod andam naman gayud kayo kamo, tan-awa og obserbare ang hulagway nga inyong makita sa diskubrihan nga bahin. Unsa man ang inyong nakita mga bata? Wow! Husto kamo! Adunay hulagway sa mga bata nga naglaray. Kisa man kining mga bata? Husto na pud kamo mga bata. Ang mga bata nga naa sa hulagway kay silang Ed, Emma, Ben, Carl, Beth, Edu, Kiss, Dex, Peter, og Marga. Pagka maayo gayud ninyo mga bata, karon tagaan ko kamo og usa ka minuto sa pag-unserbar sa gimutangan sa mga bata. Tan-awa kini og maayo kay aduna koy mga pangutana inigkahuman. Your 1 minute starts now. Time is up, mga pangutana. Kinsa ang nag-una sa linya? Kinsa ang nag-una sa linya? Ang nag-una sa linya kay si Ed. Kinsa ang anaa sa tumoy sa linya?
kinsa ang anaa sa tumoy sa linya? Ang anaa sa tumoy sa linya kay si Marga. Kinsa ang anaa sa tunga sa linya? Kinsa ang anaa sa tunga sa linya? Ang anaa sa tunga sa linya kay silang Beth ug Edu. Kinsa ang sunod sa nahimutangan ni Ed? Kinsa ang sunod sa nahimutangan ni Ed? Ang sunod sa nahimutangan ni Ed kay si Emma. Asa ang nahimutangan ni Marga? Asa ang nahimutangan ni Marga? Si Marga nahimutang sunod ni Peter. Wow! Pagka maayo gayod niya maobserbar ninyo mga bata. Karon, tanawa og balik ang hulagway sa mga bata nga anaa sa page 3 sa subayang abahin sa inyo ang module. Ana pulo ka bata nagbarog sa linya gikan sa kinaunhan hangtod sa kinatapusan. Kun ato ang ihapon, nagbarog sila nga nagsunod gikan sa una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ug ikanapulo. Ang pagpasunod sa numero o butang nag-agad sa posisyon o nahimutangan ni ini. Ang pagpasunod o pagpakita sa posisyon sa numero o butang kay gitawag og ordinal numbers. Unsa man kining ordinal numbers? Usbo nako mga bata. Ang ordinal numbers ang pagpasunod o pagpakita sa posisyon sa numero o butang. Hinumdumi usab niyo perni mga bata nga ang ordinal numbers nagpakita sa posisyon sa butang o tawo. Ang ordinal numbers mahimo nga isuwat gamit ang pulong og simbolo. Og gamiton ang ika sa pagpaila sa posisyon o naibutangan sa tawo, butang og mananap. Para sa pananglitan, gamiton gihapon nato ang hulagway sa napulo ka bata nga nagbarog sa linya. Unang pangutana, kinsa ang naguna sa linya? Kung ato ang tanawon ang naglinya ng mga bata, si Ed ang naguna sa linya. Kini ang husto nga pagsuwat gamit ang ordinal number. Sa simbolo, si Ed ang ika hyphen 1 sa linya. Pero kung ato ang kining i-translate sa pulong, mahimo kini nga si Ed ang naguna sa linya. Take note mga bata, kung simbolo ang ato ang hisgutan, mugamit kita og hyphen ikahuman sa pulong nga ika. Ika hyphen isunod dayon ang numero o ang gihimutangan sa hulagway. Balikon ako, kinsa galito ang naguna? Husto, si Ed ang naguna sa linya. Ikaduha, asa ang nahimutangan ni Carl? Asa ang nahimutangan ni Carl? Aron mahibaw-an nato ang nahimutangan ni Carl, magsugod kita og ihap gikan sa pinakauna nga bata nga anaa sa linya. Magduhan kita og ihap mga bata kung ikapila sa linya si Carl. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat. Si Carl ang ikaupat sa linya. Kini ang husto nga pagkasuwat gamit ang ordinal number. Sa simbolo, si Carl ang ika hyphen 4 sa linya. Kung ato ang kining i-translate sa pulong, si Carl ang ikaupat sa linya. Ayaw gayon ka mong paglibog mga bata na ang simbolo adunay hyphen ikauman sa pulong nga ika. O kung ato ang kining i-translate sa pulong, gamito na nato ang word name o ang ngalan o ang pulong ni ini. Ikatulo, kinsa ang anaa sa tunga sa linya? Tungod na pulo man ka mga bata ang anaa sa linya, ang ikalima o ang ikaunom nga mga bata ang anaa sa tunga sa linya. Busa,
si Beth o si Edu ang anaa sa ikalima o ikaunong sa linya. Kini ang husto nga pagkasuwat gamit ang ordinal number. Sa simbolo, si Beth ang ika-5 o si Edu ang ika-6 sa linya. Sa pulong, mahimo kini nga si Beth ang ikalima o si Edu ang ikaunom sa linya. Ikaupat, ikapila sa linya si Emma. Ikapila sa linya si Emma. Aron mahibaw-an nato ang nahimutangan ni Emma sa linya, magsugod kita og ihap gikan sa pila ka una nga bata nga anaa sa linya. Magdungan kita og ihap mga bata kun ikapila sa linya si Emma. Una, ikaduha. Busa, si Emma ang ikaduha sa linya. Kini ang husto nga pagkasuwat gamit ang ordinal number. Sa simbolo, si Emma ang ika-2 sa linya. Kun sa pulong, mahimo kini nga si Emma ang ikaduha sa linya. Ikalimang pananglitan. Asa ang nahimutangan ni Marga? Asa ang nahimutangan ni Marga? Aron maibaw-an nato ang nahimutangan ni Marga sa linya, magsugod kita og ihap gikan sa pinakauna nga bata nga anaa sa linya. Magduhan kita og ihap mga bata kun ikapila sa linya si Marga. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikanapulo. Busa, si Marga ang ikanapulo sa linya. Kini ang husto nga pagkasuwat gamit ang ordinal number. Sa simbolo, si Marga ang ika-10 sa linya. Sa pulong, mahimo kini nga si Marga ang ika-10 sa linya. Aron mas makuha o masabtan ninyo ang gustong pagbasa o pagsuwat sa pulong o sa simbolo sa ordinal numbers, ang maong tabdanan makita sa pages 5-6. Tagaan ko kamo og 5 minutes sa pagtanaw o pagtuon niini. Your timer starts now! Time is up! Nakuha o nasabtan na ba ninyo mga bata ang hustong pagbasa o pagsuwat sa pulong
o sa simbolo sa ordinal numbers? Sige ko no, B. Suwayan ko no nato o nakuha ba gayon din yo. Ipakli ang inyong module sa page 8 o tubaga ang buhata kini. Para sa panudlo, itakdo ang simbolo sa lumbay A ngadto sa saktong pulong sa lumbay B. Isuwat ang letra sa husong tubag sa blanco. Usbon ko, para sa panudlo, itakdo ang simbolo sa lumbay A ngadto sa saktong pulong sa lumbay B. Isuwat ang letra sa husong tubag sa blanco. Tagaan ko kamo og 2 minutes sa pagtubag ni ini. Your timer starts now. Time is up! Karun, ato ang susiyon ang inyong mga tubag. Para sa unang numero, ika-32. Unsa kaha ang hustong pulong ni ini? Great! Ang hustong tubag kay letter D. ika-32. Ikaduhang numero. ika-55. Unsa kaha ang hustong tubag? Fabulous! The correct answer is letter A. ika-55. Ikatulong numero. ika-69. ika-69. Unsa kaha ang hustong pulong ni ini? Fantastic! Ang hustong tubag kay letter E. ika-69. How about ika-upat nga numero? ika-88. Unsa man ang saktong pulong ni ini? Correct! Ang hustong tubag kay letter C. ika-88. How about the last number? Number 5. ika-93. ika-93. Unsa man ang hustong pulong ni ini? Good job! The correct answer is letter B. ika-93. Pagkamaayo na kayo din yung mga bata, aron mas mabansay ninyo ang hustong pagbasa o pagsuwat sa pulong o sa simbolo sa ordinal numbers, balik-balik ka kini og tuon sa bakante ninyong oras. Hinumdumi kayo din yung peri mga bata nga ang ordinal numbers nagpakita sa posisyon o nahimutangan sa tao, mananap o butang. Ang pulong o simbolo sa ordinal numbers mugamit o pulong nga ika sa pag-ila sa nahimutangan sa numero, butang o tawo. Usbon ko, ang pulong o simbolo sa ordinal numbers mugamit o pulong nga ika
sa pag-ila sa nahimutangan sa numero, butang ug tawo. Kay nakuha o nasabta naman ninyo ang atong unang pagtulunan karong adlawa, muadto na kita sa atuang ikaduhang destinasyon. Ipakli ang inyong module sa page 8. Inuguman nato og suroy-suroy aning ikaduha natong destinasyon, gilauman ka mo nga makabasa og makasuwat sa kwarta sa numerong pulong og sa numerong simbolo gamit ang pesos og centavos hangtod usa ka libo. Sugda nato ang pagsuroy sa atong ikaduhang destinasyon sa usa ka kanta. Nakuha ko ni nga kanta sa YouTube channel sa Go Kids Asia Academy. Paminaw ka mo pag-ayo sa akong ipatukan na kanta, kaya doon ako'y mga pangutan na kabahin ni ini. Sa karunya higayon, ipatukar na ko og balik ang kanta og mudunga na kamo sa pagkanta mga bata. Na-enjoy na ba mo sa ato ang kanta mga bata? Pagka-aktibo gayon ninyo, mga pangutana, kabahin sa unsa ang kanta mga bata? Ang kanta kabahin sa Philippine money o mga kwarta sa Pilipinas. Unsa-unsa nga klase sa mga kwarta ang naglangkob sa Pilipinas? Ang kwarta sa Pilipinas naglangkob og papel o bills o sensiyo o coins. Kay balo ba mo mga bata nga ang kinagamyan niya kwarta sa Pilipinas mao ang 5 centavos o ang kinadak-an mao ang 1,000 pesos o 1,000 kapisos? Husto iyo ang nadunggan mga bata. Ang kinagamyan niya kwarta sa Pilipinas mao ang 5 centavos o 5 centavos ug ang kinadak-an mao ang 1,000 pesos o 1,000 kapisos. Ang mga hulagway sa mga sinsiyo o coins nga kwarta sa Pilipinas kay makita sa page 9. Anaa sa mga hulagway ang 5 centavos,
o 5 centavos? 25 centavos o 25 centavos? 5 pesos o 5 pesos? 1 peso o piso? 10 pesos o 10 pesos? Ug, aduna na pud kitay sinsiyo o coins ha? 20 pesos. Ang mga hulagway sa mga papel o bills karon makita sa page 10. Mao kini ang mga kantidad sa mga papel o bills sa mga kwarta sa Pilipinas. 1,000 pesos o 1,000 ka pesos, 500 pesos o 500 pesos, 200 pesos o 200 pesos, 100 pesos o 1,000 sa pesos, 50 pesos o 50 pesos, o 20 pesos o 20 pesos. Para sa dugang kaalam mga bata, ang pasabot sa PHP kay Philippine Peso. Usbon ko, ang PHP nagpasabot nga Philippine Peso. Aron mas makita ninyo ang tinuod nga mga sinsiyo o coins o ang mga papel o bills nga mga kwarta sa Pilipinas o mas matubag ninyo ang ako ang mga pangutana, pwede ka mo nga mutawag nilang mama o papa, ni ate o ni kuya, ni lolo o ni lola, o ni tiyo o ni tiya aron mapakita nila ninyo ang mga pananglitan sa mga tinuod nga kwarta sa Pilipinas. Tagaan ko kamo og 3 minutes aron sutaon ang nagkalain-lain nga mga kwarta sa Pilipinas. Apil na ang mga tao ug ang mga bayani nga makita sa matag kwarta. Your timer starts now. Time is up, mga pangutana. Kinsa ang makita sa 20 pesos? Correct! Ang makita sa 20 pesos kay si Manuel L. Quezon. How about sa kwarta nga 50? Kinsa man ang makita ni ini? Husto! Si Sergio Osmeña ang makita sa 50. How about sa 100 peso? How about sa 100 peso o sa 1,000? Kinsa man ang makita ni ini? Great job! Si Manuel A. Rojas ang makita sa 100 peso o 1,000. How about sa 200 pesos? How about sa 200 pesos o sa 200 pesos? Kinsa man ang makita ni ini? Very good! Ang makita kay si Diosdado P. Makapagal. How about sa 500 pesos o sa 500?
kinsa man ang makita ni ini. Wow! Pagka maayo gayud ninyo nga maobserbar mga bata, ang makita kay silang Corazon si Aquino og si Benigno S. Aquino Jr. How about sa 1,000 pesos o 1,000? Kinsa man ang makita ni ini? Correct! Ang inyuhang makita kay si Jose Abad Santos, Vicente Lim o Josefa Lianes Escoda. How about sa coins o sa mga sinsiyo? Kinsa kaha ang atuang makita o ang inyuhang makita nga ra? Tanawa ang 1 peso coin. Kinsa kaha ang makita nato nila? Wow, correct! Ang atuang makita sa 1 peso coin kay si Jose P. Rizal. How about sa 5 peso coin? Kinsa man ang makita? Great job! Ang atuang makita kay si Andres Bonifacio. How about sa 10 peso coin? Kinsa man ang atuang makita? Pagka maayo gayon, ang atuang makita kay si Apolinario Mabini. Kay balo ba mo mga bata nga adunay mga pamaagi sa pagsuwat sa kwarta sa numerong simbolo? Husto mga bata, adunay pamaagi sa pagsuwat sa kwarta sa numerong simbolo. Maoki ni ang mga lakang nga angay ninyong timan-an sa pagsuwat sa kwarta sa numerong simbolo. Una, isuwat ang simbolo nga PHP. Again, PHP stands for Philippine Peso. Ikaduha, isuwat ang numerong simbolo sa kwarta nga nitongtong og piso pataas. Ug ang ikatulo, kun adunay kida nga sentabos, butangi og tuldok ug isuwat ang numerong simbolo sa sentabos. Unang pananglitan. Si Hopper adunay baon nga 10 pesos. Usbon ko, si Hopper adunay baon nga 10 pesos. Step 1, unahon pagsuwat ang PHP. Step 2, isuwat ang kantidad sa kwarta nga 10 pesos. Mahimo kini nga 10. Step 3, kun isuwat sa numerong simbolo ang 10 pesos, mahimo kini nga PHP 10 o 10 pesos. Ikaduhang pananglitan. Isuwat sa numerong simbolo ang 200 pesos o 25 centavos. Step 1, unahon pagsuwat ang PHP. Step 2, isuwat ang numerong simbolo sa kwarta nga 200 pesos. Mahimo kini nga PHP 200. Step 3, adunay kida ang 25 centavos maunga butangan og toldo. Isuwat ang numerong simbolo sa kantidad sa centavos sunod sa tuldok o mahimo kini nga 0.25. Kun isuwat sa numerong simbolo ang 200 pesos o 25 centavos, mahimo kini nga PHP 200.25 o 200 pesos and 25 centavos. Ikatulong pananglitan. Isuwat sa numerong simbolo ang 354 o 15 centavos. Usbon ko, isuwat sa numerong simbolo ang 354 pesos o 15 centavos. Step 1, unahon pagsuwat ang PHP o Philippine Peso. Step 2, isuwat ang numerong simbolo sa kwarta nga 354 o mahimo kini nga PHP 354. Step 3. Adunay kida nga 15 centavos maunga butangan og tuldok. Isuwat ang numerong simbolo sa kantidad sa centavos sunod sa tuldok. Mahimo kini nga 0.15. Kun isuwat sa numerong simbolo ang 354 og 15 centavos, mahimo kini nga PHP 354.15 o 354 pesos and 15 centavos.
nasabtan ug nakuha ra ba ninyo mga bata ang mga pamaagi sa pagsuwat sa kwarta sa numerong simbolo? Sige kuno be, suwayan kuno nato ug nakuha ba gayod ninyo. Tubaga ang sulay kini nga naa sa page 12. Para sa panudlo, isuwat sa numerong simbolo ang musunod nga mga kantidad. Usbon ko, para sa panudlo, isuwat sa numerong simbolo ang musunod nga mga kantidad. Tagaan ko kamo og 3 ka minuto sa pagtubag ni ini. Your timer starts now. Great job, kids, for completing the activity. Tungod na kuha naman ninyo ang mga lakang sa pagsuwat sa kwarta sa numerong simbolo, inyuha na pagkatunon ang mga pamaagi sa pagsuwat sa kwarta sa numerong pulong. Maukini ang mga pamaagi sa pagsuwat sa kwarta sa numerong pulong. Una, isuwat sa numerong pulong ang kwarta nga nitungtong sa peso pataas. Ikaduha, gamiton ang pulong nga og isip hulip sa tuldok. Ug ang ikatulo, isumpay og isuwat sa numerong pulong ang kandidad sa centavos. Para sa pananglitan, isuwat sa numerong pulong ang PHP 20.25 or 20 pesos and 25 centavos. Step 1, isuwat sa numerong pulong ang PHP 20. Mahimo kini nga 20 pesos. Step 2, gamiton ang og isip hulip sa tuldo. Step 3, isuwat sa numerong pulong ang 25. Mahimo kini nga 25 centavos. Kung isuwat sa pulong ang PHP 20.25 o 20 pesos and 25 centavos, mahimo kini nga 20 pesos o 25 centavos. Ikaduhang pananglitan, isuwat sa numerong pulong ang PHP 198.75 o 198 pesos and 75 centavos. Step 1, isuwat sa numerong pulong ang PHP 198. Mahimo kini nga 198 pesos. Step 2, gamita ang og isip hulip sa tuldo. Step 3, isuwat sa numerong pulong ang 75. Mahimo kini nga 75 centavos. Kung isuwat sa numerong pulong ang PHP 198.75 o 198 pesos and 75 centavos, mahimo kini nga 198 pesos o 75 centavos. Nakuha ra ba ninyo mga bata ang mga pamaagi sa pagsuwat sa kwarta sa numerong pulong? Sige kuno be, suwayan kuno nato og nakuha ba gayud ninyo. Tubaga ang sulay kini nga naa sa page 13. Para sa panudlo, isuwat sa pulong ang musunod nga mga kantidad. Usbon ko, para sa panudlo,
isuwat sa pulong ang musunod nga mga kantidad. Tagaan ko kamo og 3 ka minuto sa pagtubag ni ini. Your timer starts now. Time is up! Congratulations, kids, for a job well done! Hinumdumi kayo din yung pirin mga bata nga ang kwarta sa Pilipinas at dunay nagkalain-lain niya kantidad sigon sa hulagway nga gipakita. Naglangkob kini og papel o bills o sinsiyo o coins. Mao kini ang mga pamaagi sa pagsuwat sa kwarta sa numerong simbolo. Step 1, isuwat ang simbolo nga PHP. Step 2, isuwat ang numerong simbolo sa kwarta nga nitungtong og piso pataas. Step 3, kuna dunay kida nga sentabos, butangi og tuldok og isuwat ang numerong simbolo sa sentabos. Sa lain nga bahin, mao kini ang mga pamaagi sa pagsuwat sa kwarta sa numerong pulong. Step 1, isuwat sa numerong pulong ang kwarta nga nitungtong og piso pataas. Step 2, gamiton ang pulong nga og isip hulip sa tuldo. O ang step 3, isumpay og isuwat sa numerong pulong ang kantidad sa sentabos. Na-enjoy og nakat-on na ba mo sa ato ang paglaroy-laroy karong adlaw mga bata? Fantastic! Karong puntuha, sigurado ako nga dili na kamo maglisod sa pagtubag sa mga pangutana nga naa sa tubaga o post-test nga makita sa pages 15 hangtod 16. Para sa panudlo, basaha og tubaga ang mga pangutana. Lingini ang letra sa husto nga tubag. Usbon ko, para sa panudlo, basaha og tubaga ang mga pangutana. Lingini ang letra sa husto nga tubag. Daghan kayong salamat sa pag-uban sa pagsuroy kanako karong adlawa. Nang hinaot ako nga dili ninyo hikalimtan og unsay ato ang gihisgutan. Kamo nagpamatuod nga ang mga batang taga-syudad sa Sugbo siguradong alerto og aktibo. Kiniusab si Sir Kaloy, the Wonder Boy, kung diin sa kahangina naglaroy-laroy og nanginaot nga aduna kamoy mga pagtulunan nga napangahon. Magkuyog usab kita sunod Martes mga bata sa alas 12 hangtod alauna sa hapon. Dini lamang na sa Ed Radio. Bye-bye!
Luca, anak, kamusta? Humana ba inyo ang klase? Oo pa. Ang daghan na po niyo mga bago nakatunan karon. Di ba, classmates? Wow, very good. Classmates, magkuyog pi agihapon ta sa sunod na tuong klase, ha? See you! Kadto ang atong kinasingkasing nahalad alang sa atong mga tinunan aron ang pagkat-on magpadayon bisan pa man sa mga kabag-uhan na resulta sa pandemya. Dalit kaninyo sa Cebu City Government Local School Board, Cebu City Council, Department of Education, Cebu City Division ug sa Home Radio 106.7. Atangi ang sunod nga klase sa kahanginan. Hangtod sa sunod higayon, ayaw si Piata sa pagpaminaw sa Ed Radio tungod kay ang pagkat-on kinahanglan magpadayon.